Unsa dapat ang nagunit sa budget? Ang asawa o ang bana? Mao nang tutok na. Magchika ka sis with Reg and Grace. Maayong adlaw! Kini si Kachikang Reg. Ako si Kachika Grace. Kini ang podcast nga maghisgot sa pamilya, career, marriage ug sa tanang real life nga istorya. Walay filter, walay arte, tunod-anay lang ng mga chika. Maong paminaw, relax ug maguban-ubanta dinhi sa Chika Tasis! Wow! Hello sis! Kumusta? Adlaw, okay ra kaayo ko. So, Kagwa pa mo kay karon red na yan. hindi pwede na dili gwapa diri nga podcast. Man. And speaking of gwapa, mugwapa ba ka ta pag isgutan na kini nga Correct. istorya, no? Because our topic for today talks about Kita ni Mr. kita ni Mrs. Correct! Mo jud nilo, grabe ni na topic. Oo, daghan kay magdebate pag Diri mga jud. na. Diri na mag ano, Diri na manggawa sa mga batasan, mga tinaguang batasan. actually pag under the roof na mo dira, dili gid siya dili matest ang mga batasan sa isa ka relasyon sa gawas na nan uyab-uyab pa. Uyab-uyab pa. Ito na gyud na sa pag-handle sa mga Pero finances. minyo na, oo. diha na jud. Correct. Magilak na si Mrs. o kinsa man, magilak na, di man ni mawa mong gisabutan. Maskin. Even Christians nag-struggle ani na ta. So daghan mang actually lain-lain man og prinsipyo or lain-lain mag-believe yun do ang lain-laing mga Yes. pamilya or spouse when it comes to finances. Pero unsa ba gyud ang common na ginabuhat karon sa family para peaceful ang anay ang pagdala sa budget? Kana lang kay murag daghan ako madung. According to the research. KKB naman ron. Kadaghanan. KKB? Unsa man ang Pamilya KKB? ba ka kanya-kanyang bayad? Hello, grabe sa ano? No, kanang What if ang isa wala ikabayan? sa una magpanahon dili kay siya issue kay automatic no na kuan sa mga karaan ba automatic si mister. Oo. Kay siya raman ang And then trabaho. ang mga babae is sa balay ra gyud. O sa ang babae sa balay ra jud mo nang si mister automatic tanan. Ang daga sanay remit sa kwarta dito sa misis mo nang dili kayo libog sa unang panahon no kay si misis automatic ang mo manage sa kwarta tungod kay si mister ang nagkayod. Pero karon kay mukayod naman si misis Joint account na. mao na diha Ito na ang labanan kay daghan na ba kay mga women empowerment karon no ang right sa mga kababaihan itaas mo no Itaas mo ang Oo. bandila mo. dili pwede na kanang isa tawag gani ay dili pwede na ikaw ra ikaw ra ang hayahay dapat ano jud kanang Murag kanya-kanya equal. ta ano murag nga na ba no? Oo. So sa mga ano is combined all. Ang joint account man gud is combined ba na tanan? Yes. Sa isa ka bank, right? Joint. Joint. Ibig sabihin, ang inyong income giisa, pero pag mag-withdraw ka, kailangan with the permission sa imuhang kauban. Pero napo daw ba ginatawag karon na hybrid account? Ay, isa na siya. Ano Di yung na mga ko ginatawag na familiar, hybrid ana. account, no? Couples maintain a joint account for household bills and shared savings while keeping separate individual accounts for personal discretionary spending. Yes, naay ginatawag na nga na karang maghimo ta og account no kanya-kanya si Mrs. na sarili niyang account napod si Mr. unya naay account pang expenses. Okay. So, tulong ka buok. Tulo ka buok. Ang Ah. kanya-kanya para sa ilang mga personal needs ba. For example, Mr. para sa iyahang motor o sa iyang sakyanan. Tapos si Mrs. para sa iyang pagwapa, mangingana. Pero napoy another account na automatic na siya nakadida, no? Bayro nun sa suga, tubig, internet, unsa pa man. Yung ano, si mga pandato lang ni sis ha? Kay hybrid gud Kana ko ni. yun, nakaayo, no? Lami kung naakay ingana, kung ang Kung dagko inyong kay mga income, ano. sobra-sobra. Oo.
kay na pa man kay savings baya no ni kailangan na savings ang family na emergency fund. Oh. Kay naabayay kaning maura gid ang yung kita karon maura gid for the day, di ba? Oo, ang lisod diha kung hingana ba na kanang si tawag ganay daily living ba ang Oo. ilang income kung Maura kasi, gid mo oo. gipanginabuhi ron. Oh ba murag sa mga butana sa town tricycle drivers ana Oo. yun, pagka na sometimes no. minimum earner. Minimum earners ana. Mm. Oo. Na di na Pero sila magdepende man gid makaunaw gyapon na ang budget. budget. Hindi na ka makaunaw na oy, Hybrid. ngani ha. Maka-hybrid wala na ingani. Pati mag-open siguro og bank para maglisod na maglisod na Oo. sis, di ba? 10,000 ba yung kayo magpa-open like dano ka ka? Ah, mao ba 10,000? Yes. Today kada ko no. Mm-mm. Wala 500 lang or 200. Murag naan na yung mga ingana karon pero Oo. kana lagi kay pang personal. Mm. Mga ingana. So mo na to ang issue karon kay kadaghanan no. Mm. Na ba yung mga ano karon no na kanang kuan ang mga babae bang mayon sila na ang pera mo, pera ko. Oo. Ang pera ko, pera ko. Ah, Or, English yun na to. sige daw. Your money is my money. My My money is my money. Sa mga misis ba ninyo? Sa mga misis na. Ah. Sa opinion ni mo. Ako ganahan ko ana ang ano. Ah? tagline. Murag ganahan ko ana nga tagline. Pero sa kadaghanan ba unsa bagid usually, no? Unsa usually na gina ang treatment nila sa ilang budgeting karon? Mao lagi na kay KB kanang syempre kung duha mo nangita no syempre di pud magpalabot ang isa labi na ang mga kalalakihan ron di pud sila magpalabot ug wa pud sila nagunitang kwarta mo nang uy kanya-kanya ta o gunit sa ato mga kuan unya ang mga expenses ato ray sabutan o ako'y bayad sa kuryente ako'y bayad sa balay ako'y bayad sa tubig ana na ang senaryo karon. Pero kung naay inana, dapat siguro mag-hold good mo regular money dates. Hold regular money dates, nag-meeting sa inyong kwarta. Oh, dapat na Oo. parang No? unsa naman. So, schedule. Tanong ni mo, sa opinion ni mo, ana, ganahan kay gingan. Ano, siyempre, gusto man, sometimes, manggod siguro, gusto sa imong bana ma-monitor gamay, kadali ang kwarta. So, nagid siguro yung monthly meeting, ana. Wala man na siguro. mga yo sa bana, kunyari, ang igsuon ba, organikan na mga yo ka ng Mga yun, gay ko di maghiram, akuan, ana. kuya B, gay ko pang date. Storyahan yun siya. Pananghiran, ana. Manangit pa ka siya sa iyahang asawa kung kanya-kanya man silang income, kanya-kanya silang Case-to-case basis yun na, ano. So, wala ta kabalo. Naagi na mga ana nga case na that's out of our control kay dili jud tanan pare-parehong treatment. Oo. Na, mo lang Na na anak na kanang hinahinabangon jud. Kanang may nabangon na dili na niya ipananghid. Diretso na lang siya hatag kay naanad ang iyang family before na inana ang ginabuhat sa iyang family. Ana gud. Oo. Mao jud na Pero ang kani manggod nga issue. naana tay family, prayo na gid nato. And then as much as possible be transparent because openly sharing all financial information including mga utang, income, tanan. credit scores to avoid naapo di financial infidelity. Oo. Nga, uy, kay dili mo tugan ba no? Oo. Dai, like for example kanang lahi ang sweldo, lahi pod ang komisyon. Ang sweldo ihatag lang ni ikuan nimo. Ihatag, i-remit. Pero ang komisyon niya mas dako man ang komisyon. Oh, tinuod jud na. Mo po na isa ka factor na makapanghabit yun. Kaya nga, no naman siya extra kwarta pag And as much as possible, mag-manage po yung shared goals para Yes. dili maadto sa lain butang ang kwarta. Na po na mag-shared goals like na mo ipunan nga balay, na mo ipunan nga kasakyanan or na di ba medyo magdili kay ka magtanaw-tanaw og laing butang kay nagud may goal. correct. Oo. Mo nang importante jud gyapon communication. Communication jud. So naagid siya monthly meeting. So dili naman jud nimo kailangan i-argue ang kanang marag monthly meeting sa kwarta kay pareho ra gud na sa office or sa ano di ba naamoy may sa finances ana ay accounting. So ana ra gid gihapon. Pero ang pangutana diha, unsa man jud ang sakto na pamaagi o kaysa sa naandan na ba? Ang naandan- ginahimo, unsa ang sakto? Para sa ako biblical way gyud gihapon ta. No, mobalik gyud gihapon ta sa kung unsa ang Gitudlo.
atong gusto ni Lord na Na set up. na set up kay mas peaceful man gud to. Na, nya ang mo nang diha ra ba naghugot ng mga your money is my money and my money is my money. Aroy na nag-react May diri. mga nag-reaction paper diri sa sulod sa Nga studio. magsugod kay nga no sa Bible manggod ang lalaki ang mag-provide sa family. Unya ang babae ang manage sa balay. So pati including the finances ang Assumption na ninyo pero nana na sa inyo ha kay kabalo man ta sa Bible. Si Lord baya no kay kung unsa gyud iyahang mo jud dapat nay matabo, di ba? So kung di ka mosunod, naara gyud na nimo kana lang kay walay na mention sa Bible ba kung kinsa ang maggunit. magunit sa Pero kwarta. dili ba katong aras na kay kana mo na ang basihan. mao to ang symbol. Mo yun ay sakto. Symbol Kaya to siya, no, di ba? pag atubang manggod nimo sa kasal, no, pag offer nimo, ay kanang mo, babaw mo sa inyong asawa, sa kasal, sa seremonyas, no? Kay, naamagoy aras na portion. No, dili ba ang babae ang nagbitbit sa aras o gihatag sa lalaki? Kundili ang lalaki ang naggunit sa aras That's right. o gi-endorse niya Treasure. sa babae. That is That is That's a symbolic o cause. kanang imuha gi ba niya no ang And then- marriage ba And then kay covenant vow ba yan na sa siya? That's a Ginoo. covenant, that's a vow, that's dili mabali nga promise. Yes. Dili mabali nga promise atubangan na sa Ginoo. So if gusto ka makigdeal ka sa Ginoo, dili sa imong wife kay ang wife misunod ra pod. Misunod ra pod kung unsa ang Gihimo man to nimo nag-aras man ka hatag Mm. nimo sa imong asawa karon ng imong diba sa kasal may mga karong susukod karong adlaw ang tanan na akong income akong i-remit kanimo mao man na ang purpose anang aras. tinuod man na. Ang pangutana, kung gisunod ba nimo? Kay kung dili nimo na gisunod, unsay nimo ana sa Ginoo, manubag ka na kay covenant ba yan? So ang kadil nimo dili mong asawa. Yes. Si Lord. Mo ba? Yes. Muna ang Ito, no? Unang kini murag pud ni kanang sana ay enlightenment pud ni sa kay kana laging mga dapat manggod ko sa Dire ako. man good pag minyo man good nimo death to self gyud ka no? Kani Yes. wala na dili ka na magunahon na kayo sa imong self ba kunwari Yes. saan na About gyud. you. Si Jesus Kaya na kay gyud. mga All about na gyud tanan sa Ginoo kung unsay makaglorify sa iya. So even as that single thing na murag small detail lang na sa mga husbands, dili nimo sundon. Yeah. Panubag na lang sa Ginoo no. Yes. You're accountable man tana sa iya pero karon I believe karon modern no kay Yeah. karong mga modern na gani kay naanay mga kung kinsa tong maayo mag-handle sa finances sila na lang magunit. Yes. Naanalay mag-yes. Murag ingana. case to case basis na siya karon na mga panahon. So kunwari ang murag ang asawa ni agree siya pero po niya kung okay ang asawa. Murag di agree siya nga iyang husband, uy mayo kay magunit akong husband kay syempre treasurer sa Davao City. Pero treasurer gid siya treasurer sa unang panahon sa PTA, di ba? pero Ay, siya klaro na handle. na kay ngano daghan kog nailan ba Na? ay gisabutan man na namo na ang kung bana ang magunit sa budget. Pero in reality ba what you hear is different from what you see. Makita ba ya jud nimo sa itsura sa babae nagpait pud jud siya. No, unya pag-abot sa mga istorya mo yun siya ba lagi wala koy kwarta ba. Wala koy kwarta kung ba na nagunit sa tanang kwarta unya. Maski man lang guwapa pang manicure wala koy budget. Unya kung ba na nagsige og order sa Shopee, nagsige order sa Lazada. Dili ko nga na. Oh, di ba no? Tinuod. Kanang usahay, sensitive po dapat no. Kung kunyari inyo ang setup is ang bana ang nagunit sa kwarta, maging sensitive po ka no na unsa man jud. It's not what you hear from the wife, it's what you see. Nalipay pa ba na imo ang asawa na wala siya kwarta? No, na ganahan pa ba na imong asawa na ikaw lang ang nag-manage sa inyong finances? Same way, no? Baliktaron po na to. Kung ang asawa ang nagunit,
sa inyong budget. No? Nya ang lalaki, ang bana, way pamasahe, padulong sa trabaho, kay taga pangayo ga, pamasahe, gasolina, magyaw-yaw ka. And then, Wala tayo pamugas. And then i-avoid pud nato tong kung kinsay na ipinakadako og sharing sa mao to siya financial mag-decide gani. Ang dili Dili kunwari kay tungod ako kay kag income, ikaw dapat mag-decide sa tanan. Murag iwasan pud na nato. Dapat nagya po'y partnership. No, when it comes to decision making sa inyong finances. Always nato balikan ba unsay purpose na minip ka? As one, di ba? Kay di ba gusto nimo na maisa mo? Gusto nimo na kay tambayayong sa imong mga dreams. Gusto nimo maghimo og sarili nimo pamilya na naamoy sariling balay, naamoy ka ng mga bata magdagandagan ning ana ba? How will you kanang kuan kung ang inyong setup gani gubot na daan pag-abot sa finances? That's right. So kailangan na agi right planning sa budget. Yes. Because pag naman gud may planning, kaning hanay ang inyong budget no. Nya taga Judith. Taga manuktok na si Judith. O Kailan mo, mga Judith? non-negotiable kid ng bills. Kailan ka ni Judith? Oh, kailan ko ni Judith? Kinsa na siya? Apelyido. Judith Light or Judith Water? No? Kanang mga ting Jew na ninyo ba? Ting Jew date na. Manang Judith. No, ting Jew date na. Magsige na mo og nalis. Sige na mo away. Di ba dapat gibayran ni mo? Mo jud niyang setup. Mo ning disadvantage pag kanya-kanya mo og kwarta. Kaya nga no, magkwinintahay man na. No. Uy, ikaw may dakog sweldo. Di ba dapat ikaw nagbayad sa tubig? Di ba dapat gibayran na nimo ato ang balay? Correct. Dapat na apod may contingency plan na amoy emergency fund. Yes. In case na yung emergency sa family like sa health or sa ano. So, kabalo ka, nice po na naagi health insurance inyong mga anak. Yes. Oo, kay in case na yung mga emergency nga dagko kay maayo yun nga insured ka. Dapat part na siya sa planning. Mga contingency plans din ba? Yes, no, sa finances mga good, dapat istoryahan jud. Dili kung kinsa ang dako og income or actually sa kaminyo, dili na issue dapat kung kinsa ang naningkamot o kinsa ang nag-earn. Kay nga no, sa kaminyoon man good, dapat ang kwarta isa na. Kumbaga, one na ba? As one. Kay, mapito na minyo mo because you are one. Giusan mo sa Ginoo. So, tanan, dapat, that includes expenses, no? That includes income, no? That includes ka ng mga bills, plano ninyo. You want car? How will you avail of the car? Mortgage. Diba kanang So nice jud siya nung i-join na lang ninyo join tanan. na lang para way libo. Join tanan and then hanay and then Lanuhan. and then ang wife ba yan, no? Dili ba siya kanang heartless na kanang dili maguna-huna sa husband or sa mga Yes. kay mao maguna ang role gid sa mga wife. Oo. Pero naayo usahay kung kunyari si Mrs. ay Dili maayo. budget. Puti mo pamasahe lalisan. Why? Kaya nga naman, kulang man jud ang income. Kasi opinion ni mo, ana sis, kulang jud diyang income. Unya, mangayo siya gingani, mangayo siya o ka ng pangpalit o, let's say, pangpalit o ka ng kuan ba? Kunyari, cellphone na lang. Kaya saan man na ni mo? Diskarte pud yun kulang ang man jud ang kwarta. pero karon madiskarte naman ang mga misis. Mangita na mga extra good. Yes. Ang tinuod na babae no na kanang say tawagan na ang babae jud sa pamilya sensitive jud na siya. No, kabalo siya kung kulang jud ang income sa akong bana. So dapat maningkamot pud ko ani mo diskarte pud ko para matabangan pud ako akong bana. True. Luoy pud ng imong bana. Uy, grabe nang paningkamot no. Himuon na 24 hours ng trabaho. Yeah. Tuod, ikaw dako pug kag-roll oy kay sa pamilya pud no 24 hours pud baya ang balay. Pero kung naa kay ikadalit, naa kay ikahimo, naa kay talent ba, naa kay pwedeng ika-contribute sa imong family, why not? So, kunyari maayo ka mo diskarte mo medyo maligya. makagaan, oo. Why not at mangita ka pa maagi na makapamaligya ka. Di ba? Kung naa kay talent na makapagwapa ka og tao, mangunta kag mga friendship nimo diya, huy basi kinahanglan mo og
makeup artist na, kabalik mo makeup. Ang ano ba? That's No? right. Or kung lami ka mo luto, no, ikaw na misis, nakasabalay, lami ka mo luto. Why not i-contact ni mo yung mga, uy, nagadawat ko catering diri ha. O kaya Pero kabalo mo ka na, service. number one factor gid kaayo ang ano no, tithing yun. Oh, Tuo gid ko anang tithing kay ano na gid na. Tested na gid na sa tanan maskin pag kinsa imong pangutan-on. Oo. Ano gid ang part jud ni Lord dihatag gid na siya, di ba? automatic magud na Oo. na ang share ni Lord iya ha. Iya gid na. Dili- Non-negotiable jud na siya. Apila gid na sa non-negotiable. imong non-negotiables na. Oo. Unya mag-apply na diya na kung giuna nimo si Lord, Mm-mm. the Lord will take care of everything. That's right. No. Pero kung I-provide giuna yun nimo na ang niya bayro tanan. no pagdawat sa sweldo, giuna dayon kini pambayad sa balay, pambayad sa kuan grocery, pambayad sa ingani. Nya gikalimtan lang nimo ang mabilin, mao ra na imong ihatag kay Lord. Hinumdumi sa tinuod lang jud ang kwarta ang Ginoo na kinahanglan sa imong kwarta. Oo. Ang kinahanglan niya imong willingness, Willingness. imong commitment ba na kapalipay pud ka sa Ginoo. Imong heart to give na be a cheerful giver jud. Yes, kay numdum mo atong parable sa ano? At dito parable, story dito to ni Lord Jesus na katong widow versus sa katong dato. No, ang dato nihatag. Kinsa may na-appreciate ni Lord, ang dato na nihatag og dako na kwarta. Tag si dato nihatag og 5,000. Tapos katong widow nihatag og 5. Oo. Kung sa tao pa na, believe kay sila sa katong dato. Dato. Grabe, Mm, 5,000 yung Pero ang gihatag na-appreciate ba? ni Jesus kay Oo, ang i-appreciate ni Lord katong nihatag lang og 5 why. Tanaw nimo sis, nga naka kay unsa magihatag na niya ang iyang tibuok kinabuhi ba? Murag Correct. oo, murag last drop na to sa iyang ano ba? kung ibase nimo sa dili sa amount, ibase nimo sa percentage. No, ang sa katong widow 100%. Kay mo naman to iyang last money. Pero si dato na 5,000 salin ra man to sa iyang komisyon. Oo. Oh, so how many percent to? Butang tag 0.01%. Correct, good. Diba? That's right, good Muna na. si Lord magtanaw jud siya sa imong kasing-kasing. Give with a joyful heart, good. Cheerful heart. Invest, dili lang about sa tithing yun. If na kay church, you invest in God's kingdom. Kay, grabe kay na makaglorify kay Lord. Mapod na ang secret nun na makawala pud mo sa kapait. Kami were sharing this, no? Dili para ang mga churches mo dato. Dili, uy. Dili yun. No. Pila raman imong mahatag para madato ang church. Mo na yung numduman nimo, no? Kaya nga no, si Lord, He is the source of everything. No, ang ginatanaw ni Lord, ang imong willingness ba, ang imong commitment na, gusto ko makapalipay kay Lord, umuobey sa iya, ha. So, once imo nang gi-follow, the Lord will take care of everything. So, same po, no, sa mga mag-asawa, sa kinahanglan na magkasinabot jud mo. Practice kung what is right. Kung ikaw ang mag-asawa kung ni-appear jud ka dito sa imong kasal, ug ni-endorse jud ka sa imong aras dito sa imong asawa, murag I think you have to follow it. Kaya nga That's no, right. you are you put God there as a witness of your marriage. Diba? That's right. On nag-reflect man gyud na sa imong sa imong grateful heart ang pagiging mahatago nimo. Not just in the church. Kung manghihatagon gyud gani ka masisalaing tao, magbalik gyud na sa imong pila ka folds, no? Oh. Labi di na kakailangan pangayuan and then you just give. Di na kakailangan kabalo ka na kailangan ni siya murag automatic na ka. Murag the door of heavens will open good para sa imo, labi na sa imong panginahanglanon. Kay nga naman dili sometimes we have unprayed answers. Wala ka kabalo na ang gibless na day ka ni Lord. Kay nga naman na day sometime in your life that you are grateful, cheerful giver kay ka ba? Yes. Oo. Lord, Pero kung sobra lagi ni Lord. Because there's once in your life na grabe ka manghihatagon, anak. Pero sa mag-asawa kung hatag-hatag ka sa
make sure na kabalo po di mo ang partner, Yeah. imong bana o Mm-mm, imong asawa. Kaya nga no, ang kwarta sa family, dili lang na imuha. No, isa naman mo. So, make sure na akay gispend, pananghid po sa imong asawa. Ay, pila na po na may Di transparent jud. una, magkukuy ano dire extra, no? Okay lang ba ako sa ning itabang kay mama na ngayo magudwa sila ipamugwas ba? Tagaan ako siya. Ana, si wife po dapat understanding po siya. Dili po pwede na grabe na sa parents. Para sa ko, alabi na kung ang parents ang nagkinahanglan. No, you should be generous enough no to honor the parents. Kaya nga, no, uy, ang imuhang bana ba, nag-upan ba na sila no sa iyahang parents for pila ka years ka mo, pila pa lang mo katuig nag-upan. That's Diba? right. Because nabi sa Hebrews 7:9 no, which is padulong na ba ni sa to ang takeaway? Yes. Hebrews 7:9, the tithe of the old covenant was already fulfilled by the man of faith, Abraham, even before the old covenant was put into 430 years later. So, kato lang, pag manghatagon jud kano, if you are blessed, be a blessing Yes. to everyone. Ana gyud ang kanunan. With one goal jud na siya kay bitaw sa mag-asawa. Kami nagatuo jud mi no sa ako ang bana na kung i-bless me ni Lord, it's not only for us. No, God will bless us to bless others as well. Kay sa kalibutan, ug saon man na nimo kung ikaw ang tagiya sa tanan, pero you are not able to share your blessings. Kapangit ra nang ikaw no lami kay kinabuhi unya na kay makita ang mga silingan ba nimo diha or kuan na nagpait. Diba? Murag para sa kuha. Pwede Pwede tabangan po, no? Tabangan po din Yeah. mo. Be Pero, generous. oh, Have a generous heart. Yun. Yeah. Pero ha, sa mag-asawa kini kay common jud ning awayan sa mag-asawa. Kani ganing walang-wala na kaayo mo. For example, naman jud na mga hard times. Walang-wala na jud kaayo mo. Unya, dili kasabot ang partner ba, no? Na walang-wala na po niya. Gusto siya. Si kuan ba, no? Kailangan og kwarta. Ihatag pa ba to nimo kung kuan, di ba? You cannot give what you don't have. No, you need to also balance things and then balance everything. Mo bito kinahanglan jud na kabalo ka mo manage sa inyong finances. Kung moro ni ang kaya, mao lang pud na ang imuhang dapat living ba? Namo gyud uban na masking pait, basta kay ang brand sa akong sapatos Adidas. Bahala nagkapait basta kay among gikaon ice cream gihapon. Lahi pud nangingana no. You need to also kanang Live. Unsa lang means. ba, Live no? as, sa what you means. have. Live within your means, live within your kay means. para you are able to still help others kay naagyapon kay extra. No, naagyapon kay extra para sa imong parents, sa imong mga igsuon, no? Kani pod about pod sa mga utang-utang. Utang ka na. Dira ka makawala sa utang kung naka-feel na kag sakit na kaayo or kanang last drop na sa imong pay kay daghan magunag mga istorya sa imuha. Dira na kamo kanang mo murag kaning stop na nimo siya pag kanang intense na kaayo imong gibati ana dira na siya actually ma-stop. So, 'di ba mawala na ang tanan, 'di ba? Sa imuhang ano. So, unsa pag-prevent ana is ano gyud kaning ayaw jud pangutang para sa utang. Diba? Oo, ayaw pangutang para sa utang and at the same time, kung naa kay makakwarta ka, unahan gid to, gradually, hinahinay gid to sila. Oo. Basta utang gani bayaran. Oo. Mao jud na maguyuban utang lang ng utang. Unya na ko no bayad o kaya limtan labi nag friendship. Friend ba kunyari utang ko nimo 1,000. No, ilimtan ng bamurag. Lain pud na mo ni makadaot sa inyong relasyon. Utang Basta lipay utang. Ano ang ginatawag nga utang lipay-lipay, bayad likay-likay. Basta utang gani bayaran. Pero kung nangayo ka, o ka na, dili na ma-expect o bayad mo na, klaro nimo. O ayaw pagingo, uy, pautang ako diha, bi. Pero ang nasa mo na, di ko na nibayaran kay hatag na ni sa kuha. Ay,
klaruha. No, klaruha kay ayaw pag-assume, ayaw pag-expect. Kay naapod na siya yung sarili niyang budget. Correct. Diba? Oo. Dagan ako, personally, daghan kay maging anak sa ako apod ba na. And then, oo. Yagig utang ba? Mm. Utang ako diya 5,000 ba? Sa dihan, i-assume na dito niya na hatag lang. Unya, ikaw, nag-expect ka pa na. Namabayad Lalo ako, ka. bayro nun, karong kuwan. Dagan ko bayro nun. Nagkanjud makarelate ani. Siya, nag-expect siya na di na ka maningil. Labi na ka nang maulo ta maningil ba no? Kalain ko dana. Oo. Klaro ha, no? Mangutang ka, mangayo ka. Ano ba? So kung para makabayad po jud ka na no, prevent jud nimo na napaliton tong mga wants lang nimo. Unahon jud nimo imong needs unya. Right. Kalimti sa jud to imong mga wants. Kaya Dahil sometimes mga mo ano. makautang-utang ta kay natin mga extra pa ba nga mga gusto. Dahil ano, ana sis, masking piso na, kung di na kinahanglan, ayaw palita. Oo. Pero kung masking libo na, kung kinahanglan, palita. And then kaniya sa mga babae namang gintay ka ng sa isa ka mall na nagustuhan na bag or shoes. Di ba, magtanong ka, ana, ay sa jud palita sa first. Ay sa jud palita. Sige, balik dira pagkaugma. Tanaw-tanaw wala sa jud siya. Tanaw-tanaw wala sa kay kita man gud mga babae sometimes it's ano kay ta ba ka ng impulsive gani Decisive kanang ka, kanang maka ano dayon palito na nako na kailangan mo ko'y kwarta karon pero maumaon na lang gud dito imong kwarta kay gusto ra gud nimo. Oo. Baliki na mga 10 times magsawa na kasi tanawan na. Mga bag na. Wapo kayo na imo. Oh, Tip. Tip na actually. Kaya gitry jud ako na balik-balikan ako even ako mga anak na ako ginabalik-balikan ng mga perfume man to nya. Okay na mapalit na ako siya pero gina-practice to na ako to ba kung Ma-realize mo social gud nimo, nag-social di man nimo. pag social experiment para gud mo sa Correct. inyong self tanawa ha. Ano, kani balik-balikin ninyo dito. Di ba magsawa na ka. Sige, siya, ma-realize eh, mo, mo, di ano, mo din anak na ko, ako kinahanglan. Mama, balik na naman tayo doon sa area na ginapuntahan mo parati. So, I just want to, tingnan ka. Nagsawa na ka. Dili na ka ganan mo balik dito. Kay ma-realize ni mo, di man din ako need. Mas kinahanglan pa man ako tungkuan. Pangbaon sa akong mga anak. Karon na, pag kay orange up. Sige, butang ni mo card. Butang card. Magsawa na ka kay daghan na kay ipang-delete na pud na nimo. Correct. Tanaw lang gyud. Ma-realize ni mo, parang sa Shopee ba, o Lazada no. Daghan na kayo ka nang nasa cart ba. Dagan na kayo. Ma-realize ni mo madugay. Ala, di naman kung maka-add to cart. Puno na ang memory. Diba? Ay, napuno na tong ano. So, delete all na dayon na nimo. Oh, kaya refresh ka. Refresh. Add to cart na. Pero, add to cart lang kotob ha. Add to cart lang sa. Dira, ma-prevent man good na nimo. And then, ang ikaw tawag na mag-self-regulate sa imong delay, sarili. taktik sa ka ba, oh. Ayaw dito ka tong impulsive. Oy, palito na ko nin. Ano Kaya bito? magmahay ka. Kwarta. Di man din eh. Wapo eh niya. 5 mil kayo. Gani. So, balik-baliki. Kung sa mall na siya, balik-baliki. Kung sa apod na siya, add to cart lang, add to cart. Pero, uy, puno-puno na. Di na ako makita na akong favorite. Delete all. Correct. Kanya, usab na lang ba? Sabi na lang. Wala na pa di mong add to cart. Kanya, Pero, kapuya na di na makana. nakakutob. Kaya nga murag satisfaction ba siya gamay kung maka-add to cart ka gamay. Wapo kayo na tip ba? Oh. Yeah, that's right. Unya, unsa pa ba? Kana lang, be transparent lang gid always. Unya, tama man tong monthly meeting ninyo sa imong spouse about the finances. Kay sometimes, atong bana no, di na mo tingog. Pero, Gikapoy mangutana, gusto na mangutana, pero dili gusto maka-offend. So, Yes. mao lang, naan na lang may monthly meeting na kamo lang, kanang, iagin niyo sa kanang mag-date mo. Ana, okay na yun. Or naan na lang kay self-regulate sa mga asawa, di or dad, mao ni ha, mao ni atong kwarta ron. Kaunsa man imuhang Ilista, ilista. Meron na atay sobra gamay. Sige na kay diba? gusto. Lami kaayo sa usa ka bana na makita niya na nairesulta Hatawag ko na to reward kahapon. atong husband. Hatawag na to. Nabay ato sa una no nakita ko ba gipatulpo niya iyang bana kay kuan kana laging ang remit daw sa iya gamay lang. Abroad man ang bana. Gamay lang daw ang gamay lang ang ginarimit sa iyang bana nya. Pila na siya katuig sa gawas. Unya mao tong reklamo pud sa iyang bana. Pila na ko katuig diri nang dagko na lang na among mga anak. Wa man lang ko'y balay nakitaan. Nagarenta gihapon. So naapod na no. Mali kaya ang naman, mali siguro ang pagka-handle sa pagka-handle, finances. pag-manage. Kailangan po na responsible po ang mag-unit sa kwarta, no? Dili kay ang isa nagkayod, ang isa naglamig kay spending, no?
Nya pagkahuman, make sure lami akay na para sa bana no na makita na. Ug madungog na. Han, nabayran fully paid na jud atong sakyanan. Yes. Oh, kaya nya na kunyari nananaw mo sa mall ba, nya gusto kay niya o butang tag cellphone. Nya syempre di man siya mamugos no kabalo siyang wa na mo'y budget. Pero masurpresa siya kay naaday kay gitipig-tipigan, no? Nag-save di ay ka. O taga every na yung mga sinsilyo imuhang gikip, gitago kini para sa cellphone. And then kabalo ka i-practice gihapon to natong kanang mga simple coins nato diha. Hmm. Magpalit para gud mo og kaning alkansya gani effective jud kay na alkansya butang mo kaning tig 20 pesos gid na coin, 20 pesos na coin ihulog-hulog yun na sa alkansya. Ipa-practice po ninyo yung mga anak-anak. bata, And then oo. pag January na sug diha, pwede pa karon February, March, pwede pa March, pwede pa gyapon. Hantod sa December na ninyo i-open, di ba? Mahappy mo na pila na di ka ano. Magsabot mo ba na pag Oh. naisinsilyo or na makita yung Save yun. sinsilyo, ihulog dira na. ihulog. Nya kana, gwapo na ka ng alkansya, kaya na makita, transparent ka ng Ah. glass. Ano, ma-excite Katong yung- sila. Katong paper gid ba na mga ano ihulog nimo dito. Ihulog mo. Kaya ang uban baya karon labi nagsingko, dili na kayo nilagay na may. Oo, maski katong coins lang good. And kaning i-practice pod yun nung i-practice pod nyo inyong sarili na ayaw nang kanaganing demand, kanaganing kay tungod, kanaganing peer pressure, nakita nimo Yes. imong friends na sila'y bag-o na sakyanan, nya kita. Kanang nagsina-sina ra ka ba? Ayaw Na nagsina-sina. dapat ano kita po dapat bago po ta padited po dapat uy bagong cellphone iPhone 17 dapat kita po ani di po ta pa ano na may pautang Nay, ano ka na sa TikTok? oh na may plan karon na maka iPhone 17 na ka diba so agoy kay nagsina-sina lang ka ang budget na para sa family or para sa ano na nagasto nimo kay tungod na peer pressure ba ana god na ano nimo nakita nimo sa imo Ana sa ano Kaila. sa TikTok ba na ang silingan ay bagong TV. Nay bagong TV si Marie. Palito po. Unya kay ano po, nay bagong washing si Marie, palitik ko. Unya kay namatay man si Marie. Noon sa naman ka, namatay si Marie. Basi gusto po ka mamatay. So, ayun. Diba, no? Kaya nga no, our cellphone, maka-text man siya, maka-message. It works well. Gusto lang natog bag-o, what for clout or para makita ay nay bag-o si ano. Pero kabalo ka wala gid na sila pakialam maski unsa imong gunit, unsa imong ginasakyan, wala gid na sila as long as kana nga sakyanan mo abot ka sa imong destination, Correct. 'di ba? Maka-appeal ka sa inyong Bible study. Oo, tinuod yun na. Ano, basta kay nitong ka. It doesn't really matter kung ni sakay ba ka o plano ba diyan, ni sakay ba ka o tricycle diyan. Oo, and then sometimes bastuhan nato ang atong outing na kanang dapat bongga kaayo kay syempre outing ni sa family pwede ra magud mo sa balay and to just save gani kay ngano wala man gud ta kabalo kanus ata na ay kwarta nga ani ka Correct. daghan or wala pa ta kabalo na basig wala na natanan ugma Correct. o labi nag impulsive buyer kay ka or kanang ano kay ka ba kanang hilig kay kag mga gasto-gasto gud. Nang dapat. Mo nang ako nagatuo jud ko na sa ako alang ha personally, this is my opinion. It's better na isa jud yung ka. Isahon siya. Why? That will discipline both of you. No? Na mananghid po ka every time na naigasto. No? Unya, naamoy, how can you plan ka ng bakasyon? Kung kanya-kanya mo kwarta, di ba? Mas okay na isa mo. Ha? Napabatay Budget tag 50 mil kay mga tutag Japan. Uy, dili ka siya, no? Oh, Han. Padungog ba ni sis? Gani ba? Han, budget tawag ani. O di, walay labad. Kita man sa imuha tanan na di. O, isa ra atong kwarta. Walay problema kay basta lang kay isulat diya, Han. Nahanglan ni ko ano ba? Pag-check up. Sulat lang. O, ano ba, no? And datagi jud reward imong members sa imong family kay babi na sa birthday nila if they deserve that Correct. gift ana kay ngano pagkatagan mo guni mong reward imong like husband mo okay kay murag nagbehave ka sa mga gasto karon na kay reward ana god correct. sa imong husband dili na mo ano man maning kamot na i-remit yun ako ni kay para Correct. ma-rewardan Okay, ko. Unya ka na laging savings ka nang ma-surprise na siya, ma-surprise yan, no? Kuya mo, di sa kong asawa, no? Gani. Di siya, ano, ka na makasave, di siya, despite sa kakulangon, despite sa kanang
kanang sa mga grocery, mahal ba yung kain ng pirulo, nakaipon lagi siya. That's No, right. maayo jud day kay niya akong asawa mo dala og kwarta, ma-appreciate niya. Mm. Kung natagaan po kaniya og budget pang pagwapa, no? Mhm. Maayo man kay ka. Kuwae di og 500, magpa-manicure ka dito sa That's right. Pero bago sa ato ang sponsors do sa ato sa tang CTS nga Care to Share. yes. Unsa man ang ato ang takeaways ato sis? Oo, ang sa ako jud is kung unsa ang inyong gibaw kay Mm. sunda jud na. Kay nga God will bless you if you obey God. That's right. God's kanang word. Kung unsa imong gi-promise kay Lord, just do it. Ayaw pag-imuwi mo. Don't reinvent. No, don't ka nang kuan ba na, ay, mama ko niya mag-gisabutan. Kamu lagi nagsabutan na. Ang pangutan na, mo po ba yung gisabot niya at abangan sa Ginoo sa inyong kasal. Correct yun na. And para sa ko believe in the power of tithing yun. Yes. Because kaning tithing manggod is pag unahon jud ninyo si Lord sa inyong finances, everything siya gyud ang maghanay. Di nimo kailangan accounting. Si Lord baya wala na siya mat. Ana lang nakagamay inyong gihatag pero pila ka folds yang ibalik sa inyo. Si BIR gani, di ba? BIR right. kay 10%. Mm. Kaya 12% for katong mga VAT na mga businesses. Automatic na, walay palya, no? Sa mobile ka o sa dili, na-adjud na sila interest, na ay penalty, na dagan kay kakuha. Pero pag-abot kay Lord, di man lang gani ka makahatag maski offering. And then as much as possible if you are able ka na mo tabang, you know who is Yes. needy. Kabalo ka kinsa ang mga needy na mga tao. So Yes. So, in little ways, sa imuhang tabang yun ka. Sa tabang ta, because that's our mission. No? That's part of our mission. Mao yun ang Kanang the more you Lord, give, give to the poor. Gani Yes. ka ng mga the more you give, the kinahanglan. more you receive. Mm, Hindi ka that's right. kabalo jud mo atag, wala Mm. jud ko ibalik sa iyo. Be a cheerful giver. Be a grateful heart yun tanan. Yes. Even if you receive, say thank you. Good. So, be grateful kanunay. Og tungod ana, Tungod- magpasalamat Ang mata. kita. Sa itong mga sponsors. Ah, Siyempre, unahan na to ang ang Chims, Boutique. no, sa amo ang mga outfits. Salamat kaayo. Thank you. Kay, nakadagdag siya sa amo ang Yes. beauty Mhm. Si Ma'am Leia, for that's, today. that's right. That's located sa 3rd floor sa Gaisano Mall of Turil. Thank you. Yes. And sa imo, sis? And salamat po sa akong sponsor, no, for my beauty care, self-care. Salamat kaayo sa Touch of Love, Miss Lalabs. Salamat kaayo sa tanang mga pag-atiman, sa skin, sa hair, sa eyebrows, ug sa nails. Salamat kaayo. That's right. And of course, gusto po nato pasalamatan si Fritz Enriquez, no? Yes. Daghang salamat para sa amo ang hair and makeup. Unya, naadi siya pinag-greet, pinaptik. Aside Yes. from that, naadi siya. Ang iyang contact number is 0909 901. 9014503. Ug na siya Yes. ipag-greet iyahang ate niya na sila Tina Enriquez na nay mga anak na si Baraday ug si Boknoy. Oh, shout out. Shout diha. out! Ayan, si Tina, ihada ito ang sister. Thank you so Yes. much. Guwapa Oh. kayo ta always dili tungod kay Fritz. Yes. Mhm. Oh, ayaw kalimti mong sponsor. Yes, ang ako sponsor. Thank you so much. Beauty Lounge Yes. Turil dira sa may Ermeline sa Turil, Davao City. Thank you so much. Yes, thank you. Mhm. Shout out to our families, no? Yes. Na nagasubaybay sa Yeah. mga friends, no? Santos family. Ayan, Yes. hello. Ug katong mga friendship pod nato. Oo, ato ang mga nagatanaw day kanunay sa ato Yes. dira sa Canada. And sa Ladaspa family, hello pod. And ay pod kay Tita Vicky dira sa sa Milan, Italy. Hello. Yes. Wow, niabot na ta sa Milan, Italy. Uy, grabe na. Dayon na kay tagina actually nagawa share sila and they are sharing it. Pati ang Women of Ruby sa JCTV na kanunay gyud nilang gina-share. No, men of God. Ay, ang Men of God. Hello, of Mga course. Kalalakihan. Ayan, ang atang president dira si Si RJ. Si RJ. Yeah. Iapil na lang po na to ang youth. Ayo, team dyan. Siyempre si Pastora Julie. Ug ang mga Pastors. pastors. Pastor to all Billy Joe. pastors
No, ginagit mo Pastora. na mo, shout out dia mga workers sa church na nag-labor for the Lord. Your labor in the Lord is not in vain. In vain. Okay? right. And don't forget, no, ugma Na yun, ako first love. Wow! Yes. Ang ginaatangan gini sa tanan, no, this is a first love conference. Yes. Mahitabo dira sa Jesus Hills Global Church nga ang ato ang mga guest kay mga Bagiitan. mga bagiitan nga Pastor. mga anointed pastors Yes. mga makahatag gid sila og kaning maka-share gid sila life experiences nga makarelate gid ang tanan, no. Yes. Labi na gid sa ato ang mga workers sa church, no. Yes. Ang itok na to is nice kay ang itok na to is about forgiveness and repentance, Yes. which is very timely kaayo. And also, don't forget, bisitahin taon ninyo ang mga YouTube, no? Subscribe, like, no? Ug also, ang Facebook, no? Magtanaw mo, mag-comment man mo, no? I-share po. Ayaw kalimot og follow, no? Oo. Please follow, comment, Follow. share, engage, no? Kaya nga naman, once mo engage mo, no, mo comment mo, ako medyo na ginabasa. Unya, pwede po mo mag-comment ha, o ka ng pwede mo Itag. ninyo i-message. O itag po ninyo mga friends sa ka ng mga groups. Ayan. Sige lang kay we're working out sa amo ang mga prizes kay Yes. nagapangandam pa mi. Syempre bago lang Yes. nag-start no, nagapangandam mi sa among mga prizes na ihatag sa inyo. So Yes. tutok lang gid ha, be hooked lang gid sa amo ah. Don't just hold on sa mga panghitabo diri sa Be strong Chika Tasis. So always. sa mga nakauban namo kan mga members diri ha, we are watching you and we are with you. Okay? So na mo i-comment, na mo i-share, gusto ba ninyo outlet, a friend na to talk to, just comment, kami gid ang gabasa sa amo ang chat box. Kung dili Alright. na maminaw imong banan nimo, ingnami kay kami magpadungog. Yes, we'll also pray for you ha. Maginabuay sa yes, yes. Madiramin ninyo, you can be a friend to you. Walay judgment, there is ato ang Yes. platform, okay? Para gini sa to atanan. Alright? Exactly. So, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw. Yes! And, of course, ayaw mo kalimot ha nga tungod sa ayaw mo kalimot sa mga leksyon nga nakuha ninyo diri and I hope I-apply ba yan, ha? Oo, magbutang po dun ta nagkalinaw no sa ato ang mga kachika nga gatanaw karon. Yes, maong. Yes. Hinaot na naa jud mo'y nakuha ug ayaw kalimot na dili jud ka naginusara, no, hantod sa sunod ug daghan kay salamat. Yes. Okay. See you next week diri lang sa Chika Kasis! God bless everyone! God bless.